the importance of God's presence in our lives. Ang iyang tanan sa pagpamarog, samtang atong panahon kining sa 46 verses 1-5, kini na minsay sa Bible ni sa Ginoo nga minsan atong panibahaw. Atong dunganan sa pagbasa mag-igsoon. Verse 1, ang Dios mao ang atong kalampanan o kalig-on, madali nga katabang sa atong kalisdanan. Verse 2, busa dili kami mahadlok bisan ang yuta pag-alian ug bisan ang mga bukid pagauyugon ngadto sa kahiladman sa kadagatan. Verse 3, bisan ang mga tubig niini mga ngulog o mga lubog bisan ang mga bukid mamurog gumi sa pagtubo ini. Verse 4, alay usa ka suba nga ang mga sapa niya makapahimuot sa syudad sa Dios. Ang bala ang dapit sa tabernakulo sa kataas riyamot. Verse 5, ang Dios anaa sa taliwala niya, siya dili matarog, ang Dios magatabang kaniya o kana himuon sa pagbanag-banag sa kabuntagon. Magampo ta, may gugmaon na mo nga Dios nini nga kabuntagon. Mapasalamat mo sa imong grasya kaluoy nga nagasustain imong kinabuhi ug mo na hinung nga nakalahay ka sa among paglalagad man usahay nga ano na kami kakulangon ug mga kapakyasan ang imong grasya kaluoy kanunay ug nagkana sa pagtinir sa pangalagad. Salamat kining Hesus pinaagi mong grasya amo kang pasidunggan sa laman. Nini nga kapagot kining Hesus nga kining mga puno nga among pamungan mahimo kining transformative power Ginoo nga magaot sa among kinabuhi. Salamat nga kini mong pagdagan sa imong bala espiritu nga kining mong mensahe dili mo sa ilong sa kundi pagpalinan nga motukop sa among kasing-kasing nga kini makawa. Dalay ka o Dios sa walay katapusan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Okay, mga bata, tarong ang mga lingkuranan dili magsikit-sikit. Okay, i-arrange pag-ayo o dili mag-ikohit, dili mag-lungas, sa kaon, kaya di paron ting paniod to. Atong i-establish ning disinado takaan tungoy usahay aran ang kining mga simbahan. Unlike sa ubang simbahan ila gyud i-establish bisan pa man sa tradition nga napamaganing color coding sa sinina sa ato aran kaluag ra kadto ayaw lamang ng sagwa tungod kay sa diha nga moatubang tas presensya sa Ginoo importante kini para sa Ginoo tungod kay sa time nga moarita sa simbahan atong gihalad ang atong kaugalingon ingon nga buhing halad kapahimuot sa Ginoo. So part na sa pagsimba in paghatag nato og pagpahimuot dili lamang ang kaugalingon sa atong sa atong paghatag sa atong kaugalingon. Hallelujah. The importance of God's presence in our lives. Ang kamahinungdanon sa Diyos nun nga presensya sa Diyos sa atong matag kinabuhi. So importante yung presensya sa atong kinabuhi kay dili ta makalahutay, dili ta moabot sa punto nga magbadaogon sa atong kinabuhi kung way presensya sa Ginoo. Ingon sa Joshua chapter 7 verse 13 sa NIV nga verse, when you clean your heart and live victory is yours. Sa diha nga
limpyo ang atong kasingkat o bibiya tas pagpakasala atong gitalikdan ang sala kadaugan o presensya sa Ginoo atong masig. Mao ni ang giingon Joshua usa nga nabatunan o nasinatian ni Joshua kamahinungdanon sa presensya sa Ginoo nga saniha nga adunay pagbiyo sa atong kasing-kasing o pagbiya sa atong sala adunay daugan o adunay presensya nga masinati nato. Ang presensya mga igsoon importante sa atong kinabuhi tungod kay dili natong masinati ang closeness sa Ginoo kung way presensya. Unsaon sadyaw dinhi unsa wa diri puyo ang presensya sa Ginoo wa na lang sa puno nga laan sa wabot sa puno nga maglingit as atong ulo tungod kay magwat ka tapos ang serbisyo. Kung ano ang Ginoo mas katagawa o uban pang mga panalangin espiritual nga ihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi karon. Ug mao ni mga butang nga angay natong paningkatan nga kinahanglan kining atong kasing-kasing naa kanunay sa Dios atong biyan kining sala nga mao'y makapakon sa presensya sa Ginoo. Ang uban nga maingon nga way Ginoo tungod kay layo sa presensya sa Ginoo. Disconnected sila sa presensya sa Ginoo tungod kay naay nga sala. Ingon Bible sa Roman verse 3. For the wages of sin is death. Amo ba na sila? Kay ang bayad sala kamatayon. Pero ang kinabuhi o kinday atang Ginoong Hesus. O mao ni mga butang ngayong haon nga naag ang presensya Ginoo sa kinabuhi. Nadyo'y panahon nga ako take man ko o kanang under medication man ko tungod kay kaning nagpa-lamurat noon ta makasama og unsa nga condition sa imong panglawas. Unya masinatot nato nga medyo dili na ta makatulog unya medyo atong na ng YGT. Mao na nga naipanahon nga siguro ta sa paig sa Ginoo sa sa Ginoo ug mo nay hinungdan nga aduna nay drift out anak nga Ginoo tungod pagajud mo bidya ang Ginoo nadyo'y panahon nga mubati tag kauga ang Ginoo duol sa atong kinabuhi dili magajud mo paladyo ang Ginoo ingon ang Santiago 4:8 Santiago 4:8 Draw close to God and He will draw close to you. So sa duol tas Ginoo diha kapag po mga pasalamat duol kong Ginoo sa nga mi duol diha sa presensya sa Ginoo. Nga responsibilidad nga gihatag sa Ginoo mubati gid ta og sa makapayo wa naman siguro mga sa nga makapahilayo sa Ginoo kaning kami dito sa pagpanarbaho aminado mga ni ana puro na laman gid siyo ako na na lamang utang unsa mga banon nga ato utang atong una na ang malandong sa mao na ang
sa Ginoo dili mind sa atong kinabuhi tungod ka kita may ang sa Ginoo sa multas Ginoo Dios do. So ang Ginoo gayud atong kinabuhi. Ano na pangutanan dinhi nga angay natong tubagon or atagan natong katubagan or reflection sa atong buhi. How can we cultivate and develop awareness of God's presence on a turbulent or chaotic time? Unsa na to pag-ugmad nga mahimong ang atong abot Tagalog pa kamalayan ang presensya sa Ginoo taliwala ni gitawag og turbulent, mayroong turbulent na ang mga kaguliyang mga problema atong panahon. Kita ining giingon sa Bible sa 6 nga kung ang Kristohanon wa na kay mga problema, wa na mga disturbo. Tungod kay exempted ini ang kada ka-asset isip magtotoo usa ka butang nga naa nato isip Kristohanon ining nakahibaw ka sa presensya ng Ginoo. Nga naman di magdimin ang kaugan sa imong kinabuhi. Ladyo ka Ginoo mga igsoon, ma-feel nimo ang loneliness. Ma-feel nimo nga nag-inusara ka. Pero kung close ka sa Ginoo, bisan pa og adunay chaotic or turbulence sa imong kimot, feel nimo nga ang Ginoo duol sa imong kinabuhi. Kay nganong ay present. So importante ay ba kung sa kalong o kung sa close sa presence tungod kay importante na nato din ito tugutan nga muabot ta sa punto nga ara na kayo ka uga diha sa presensya sa Ginoo. Kini nga music director ina ninyo buha sa usa ka semana practice naman tagan ta magayran nindot kaayo mga kanta ug mga alawiton para sa Ginoo niya mahimo lamang sayang ang pag-anhig. Unsa dili ba sa mag gitik anang gitar o kaning drum tungod kay bisan ako wa ko'y usa ka chords nga namauhan. Na ko'y tinguha pero unsa ko man ang kamot nga di man dun bisan ko sa og tinguha di muli di pa gid magkamao ning ang kamot. Kay naman po lagi nakaasa ni punto diri mga igsuon nga dili ladyo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Lamay ning ming awi sa presensya tungod kay na kasata. Mo na makaulang nato. Og mo na hinungdan nga og ga. Unsa kining ato lang pa atong ini ato lang moabot sa punto nga kanang kauga mura ta buwan sa pay nga ara nang kagigadzot. Naka-fail ba mo ni anak? Nabisag unsa mo kanang swagit-swagit diri sa praise and worship kay dayga ang Ginoo ipataas ang inyong kamot bisag unsaon pagtaas sa imong kamot pero mingkan-an nakas presensya sa Ginoo mahimong blessing ang imong pag-ari kay ganuman dili nimo ma-absorb ang Espiritu nga ihatag sa imong kinabuhi adto siya nga ninyo nga lagyo sulina pa mo pamas mahimo mong kanse tungod kay dili nyo ma-feel
ang presensya Ginoo. Importante na nga kining gitawag og lawom nga panahon or kamalayan sa presensya Ginoo. Isa na turbulence na gitawag og physical disturbance sa atong bisan pa may mga problema diri pasalamat na diri wa tayo kasigbit sa Iran, sa Israel, kaysa diyan kasigbit pa ta ini kagabi makahangad gid tas ilang mga missiles nga padong sa Israel. Dili na disturbo. Unsa naa na kas panahon karon nga gi-mention sa Bible nga gitawag og perilous time. Ingani kag perilous time, full of danger. Evil days, dautan nga panahon. Mga dili ta pagkakante, mo kay wa na physical distance sa atong palibot. Kulbaan pa Hinoong kanarang kami kay ang suot agad nagapahi ni ang pinang distraction. Nago panahon Noah arang ka udtong totok onya sa pila ka mga minuto oras na naserbaran sa mga tao may nag-om onya tuloy-tuloy na di ay perting kahinanok sa suma o gumuha pero sa pila ka dugdug sa Ginoo ina nang kadong ka-relax. Mao na nga atong i-cultivate kining dear awareness mahitungod sa presensya Ginoo nganuman mao na pinaka-asset ng mga Kristiyano kay bisan pag nagkagulit sa atong palimot importante na uban ang presensya Ginoo nga magalon o magahatag kanatong lahon sa atong pangalagan. Kaya, ay mong tapat para Hallelujah. Amen. Hallelujah. Okay, atong tanawon atong presensya Ginoo sa Old Testament o New Testament. Sa Old Testament, ang gitawag og Shekinah glory or radiant light nga makita niya sa tabernacle o sa templo pasabot sa diha kasanag sa tuga nga naa sa kulod nagpasabot nga nay presensya Amen. makita nila physically unya sa diha nga minglawig sila sa gitawag og wilderness nga adunay pillar of fire o kaning gitawag og clouds nga mao ay nagagiya sa mga Israelita singawan nagabot ka na nga cloud o kanang fire by night nagauban ang presensya sa Ginoo. Makita ka doon nila ang kalainan sa presensya sa Old Testament o New Testament makita nila nga nagauban ang Ginoo sa sa New Testament. Gidescribe niya sa dihang na ang Espiritu nga nagapuyo sa imong kinabuhi sa nagapuyo sa kinabuhi sa magtotoo. Dili na kita pero mabati na tulod kasing-kasing ang presensya nga sa tayo nga problema mga istorbo sa atong kinabuhi siya mahimong comforter, siya ang magtulo, siya ang helper, mag-guide nato even the deep things of God na kasabot ang Holy Spirit ni Anak. So, ang kainan sa New Testament o Old Testament, makita ang Old Testament nagauban ang presensya nito. Pero kung dili na naging makita mga na nagauban sa Ginoo. Dili atong sa atong panahon karon masihan ang unsay niliya unsay karon sa elements
Ang basihan niya sa kakakuha sa presensya ng Ginoo. Hallelujah! Na-feel pa ba ang presensya sa Ginoo? Amen. Kung di ka nila duha ra ka Diyos, ikaw mingkanas o isa kahimong bara sa presensya sa Ginoo. Mauna nga, dili mo sinati, tungod kay ano na'y bara. O dili mo sinati ang pagbuhat sa balaang espiritu, tungod kay nanay nakaulang. Tungod kay ang presensya sa Ginoo, dili na makita sa atong atubangan, dili na in the form of pillar of fire or clouds nga magauban sa buwan o gabi, kundi imo nang ma-feel din imo spiritual nga senses. O importante na ngayon nga muan na sa imbon still so kaya ulo disconnected ka o yan na isa-isip mo pero dili mo feel ang ginabuhat sa Diyos nga nahimo obligasyon ang pagkagad pero way action o action sa tandi nila sabtani na ang kalainan sa religious basta kasimbahan ay tinulay nga relasyon connection sa sa iyang siya. Sa nga si David mga igsoon nga nahimo siyang disconnected tungod ka siya atong mabasa sa Psalms chapter 51 verses 2-11 atong basahon kinindot kayo ni. Unsay kuan ni David. Buhatan mo ako og usa ka ulay kasing o Dios. O bag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Natunay dili tulid ni espiritu. But pasabot man ka ng imong kalang spiritual man. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Cast me not away from thy presence, O Lord. But pasabot ayaw isalikway ang presensya sa Ginoo. Naigihang David. Ano man nakaibaw si David, importante ang presensya sa Ginoo ug ang Espiritu nga naa ginabuhat. Amen. Wala na ng Espiritu Santo mga igsoon nga nagpuyo sa imong kinabuhi. Espiritu tonto na ang nagpuyo sa imong kinabuhi. Never nimo nati kung wa nga jud diha ang Espiritu sa Ginoo. Kung tanaw nimo ang kadaugan ni David sa iyang pagduma sa Israel, ang invincible, dili bukan o dili madaog sa kaaway sa presensya nga nagaubod sa iyang kinabuhi. Og mao ni Joshua, when you in your heart and leave sin behind, victory is yours in His presence. Kadaugan uban sa presensya sa Ginoo, dili ka pwede mapuno, ma-comfort, malugon sa imong kinabuhi without presence of God. Ang precious nga tuo unsa disconnected sa Ginoo. Mao na nga importante mga igsoon nga connected pa ta sa presensya sa Ginoo, disconnected ta sa presensya sa Ginoo tungod kay importante na nato nga duol sa Ginoo. Ingon si David nga cast not away from your presence of and take not away from your spirit. Ayaw pagakuhaa ang imong spirito diri sa akong kinabuhi. Ngano man, importante ang Holy Spirit tungod kay siya comforter.
Siya ang teacher sa paman. Here, dahil kinabuhog ang alaw nga tinatag mo na ingani ka importante tungod kay kining personal nga relationship na Ginoo, importante na isang uban way pastor siguro way mag Bible study nga nakas solitary nga panahon or kanang nakasa kanang na ay tawag ining ikaw ra nagiinusara bisan pa og way mga tao or layo ka sa mga tao kung naa ka sa disyerto ang importante ang imong connection sa Ginoo ara ka full barkado nganuman mas sinati nimo ang pagkadako o pagka-close Ginoo kung adunay presensya nindot kaayo nga masinati nato nga kung masinati ba nga ikaw kita ka sa problema pero mas masinati mo ang presensya sa Ginoo unsa ka dako ma-feel nimo nga ang Ginoo mahimong tabang sa imong mga kalisdanan ug atong mabasa diri sa chapter 46 nga bisan kung ang sa dan pagkatay-ugon mingon ka kuan tectonic ni sidya nga linog ligas sa dagat mo create ang mga tsunami o kinsa ba po'y kuan ana dili madisturbo ang lola mga igsuon dali ra gyud tumalintang mingon ra lagi malagi makalakaw iya nga nyo ko na kuan ba nakibaw mo nga rin kuan na namatay basta sa ang lola nag-report pa na namatay hilak so namatay pero naghilak hanggang may problema na namatay o ganuman wow Jesus mo ni pinaka the greatest act nato nga totoo nga kantigota mo connect diha sa presence Ginoo kay ganuman adunay kabawan adunay kaligon adunay kadaot nga masinati nato basta naay presensya sa Ginoo nga nagauban sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Atong palakpakan ng Ginoo mga Igsoon. How important ang presensya sa Ginoo, God's presence in our lives. Number one, God's presence or source of comfort. Mo'y tinubdan sa atong ginaong ligon sa diha nga adunay mga disturbo sa atong kinabuhi, siya ang source of atong comfort. A shelter that protects us from harm. Ingon diri sa Psalms chapter 46 verse 1. Ang Dios mao ang atong dalampanan o kalig-on. Madali nga katabang sa atong kalisdanan. Ang Dios ang atong dalampanan. Mura si Jao kana na ay kuta bitaw nga taguanan nato kung adunay mga kalamidad nga moabot pero kung sa dihang aduna tang panan or kuta nga pagataguan adunay masinat comfort atong kinabuhi nganuman kini ka protektar o magapahilayo dapat tungod presensya sa Ginoo sama sa ta o batol padriya siya ang dalampanan ug kaligon madali nga katabang sa atong kalisdanan dalampanan ug kaligon malig-on ka mga igsuon kon adunay presensya sa Ginoo. Ikaduha, God's presence brings peace. When we face fear, anxiety, or uncertainty, God's presence brings peace that transcends
understanding, and calms our hearts and minds. Sa dihang ano na tay maatubang, iatubang nga kahadlok, kabalaka, mga walay kaduha, mga hulga, ang presensya sa Ginoo maghatag kanato og kalinaw. Og kanang kalinaw matud pa transcend understanding. Mulampaw sa atong labot. Na siya ilapawan tungod sa kanang naay kalinaw, tungod sa presensya sa Ginoo. Mulapaw ang kalinaw nga imong masinati sa imong kinabuhi. Nganuman, ang presensya sa Ginoo nagahatag nato og kalinaw. Dili man na garantiya nga daghan kang kwarta kalinaw ta. Ato ra ganing isa kanang naay natay lahi ka kalisdanan, lahi mga rago ang Ginoo maoy hatag nato kalig-on linaw sa kinabuhi. Ang importante niya presensya o magkauban kay nganuman sa dili magauban ang Ginoo kadto kaguli ang atong kinabuhi. Kung maguli ang ahong kinabuhi kung wala presensya sa Ginoo. Tinuod na nga mahimong magkagulian ang atong kinabuhi sa nga wa presensya sa Ginoo. Malinaw kung presensya sa Ginoo. Ang ato na din suon sa presensya tabon ang presensya Ginoo makabaton kalinaw nga lapaw sa ato. Amen. Og mao nay masinati og privilege nga magtuo nga mudangop des presensya sa Ginoo. Pero sa nga wa presensya sa Ginoo gamay rang tandog mga igsoon. Hallelujah, matud pa kanang na pasensya sa 1 second ra gud. Unsa sa ija pong nanay 2 seconds. Pero nanay presensya sa Ginoo mainat ta siya into 1 dili na seconds. Kay nganuman importante ang presensya sa Ginoo. Kaguliyan gud kung way presensya sa Ginoo. Sa buhi ni David. Hallelujah. Inay mong para imo na po ni. Sa bala ni. God's presence is a river of life. God's presence is a river that flows through lives, bringing life, joy, response. It's source. It's the source of our strength and our inspiration. Since usama sa nga mo sa imong buhi o dala og buhi, magdalag kalipay, magdala og refreshment, maughan ka mga igsoon, himo kang mapresko imong kinabuhi o kining maong presensya Ginoo mahimong source sa imong paglaom. Mo imong source sa imong kalipay o mahimo kang source sa imong inspirasyon imong kinabuhi nga upadayon ka kalagat. Nadyo panahon sa imong kinabuhi nga dili nakagayon nga lagat. Sa diha pa ko nagpastor bago nga kani ding magulian sa atong kinabuhi. Wa day na nagpasabot nga gidisturbo kas Ginoo. Sa dihang naay mga kagulian sa imong kinabuhi, while nangalagad kas Ginoo, gi-arrange ra sa Ginoo ang imong kinabuhi. Ningingon ko sa Ginoo, Ginoo imbes mi dangop na noong ko nimo, wa naman ko kasabot sa akong kinabuhi. Imbes mudangop ko nimo para magpakitabang, lahi naman ang natin. Pero kayo mga igsoon, liwala sa mga tasko sa buhi,
na agad joy Lord. Amen. Hallelujah. Kung ginawa na ay subo sa imong kinabuhi, temporary lang mga kalisdanan. Amen ba? Naatay mga problema, legal, financial, emotional, bisan unsang kuan maka-struggle sa atong kinabuhi. Ang importante nga nagpagauban ka dyan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kaya sa dihang di na mo uban ang Ginoo sa imong kinabuhi, paunlod ka juga. Ngano man, wa naman nagauban ang presensya sa Ginoo. Tanawa ang kinabuhi ni Jonas. Nila, giripya, na naman ilabog. Ano pa mo, putang ilabog. Kining nagkaamo simbahan, ato simbahan. Sa ilabog, sugot mong yana. Mao dyan nagkaamong ni sa simbahan. Pero di maninga na ang Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. Diha nga magauban ang imong kinabuhi, mahimo blessing. Dili ka mahimo nga kapandulan sa uban. Ngano man naa ang presensya sa Ginoo nga nagauban sa imong kinabuhi. Nga mahimong source ng paglaom, mahimong source ng inspiration, maghatag nimong refreshment, maghatag nimong kaligoon, maghatag og kinabuhi tungod sa presensya sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Inay mong tapan. Hapit na tamahuman kay last na ni si nga topic. Okay. God's presence is with us always. Ang presensya sa Ginoo kanunay nagkauban sa atong kinabuhi. God's presence is not limited in a specific time or place. Ang presensya sa Ginoo dili limitado sa oras o sa lugar ini nga sa diha nga patron na wala sa wala nga cut off na ang presensya sa Ginoo. Sunod alas 4 bubalik ang presensya sa Ginoo. Dili limited. Kung dili 24/7 ang presensya sa Ginoo. Ang problema na ay makita nga sa ikaw mo may tayo sa Ginoo, mao din mo masinati ang presensya sa Ginoo. Remember, presensya sa Ginoo 24/7. Ingon ang Hebrews chapter 4 verse 16. Let us come boldly unto the throne of grace that we may obtain mercy and find grace in times of trouble. But sa natas kagulit, natas mga problema, dili ka magpanok nga mo sa presensya, sa throne of grace, throne of the presence of God, nga masis nato ang tabang sa Ginoo 24/7. Amen. Ang hospital may pa mga manalaman ka magpakuan pa check up kay may doktor karon. Hallelujah. Nay panahon sa kinabuhi mga igsoon gani ko magsama sa asawa. Kay ngano man kanilaging ang ija laging kuan ba na 1 second ra lagi. Dali di panahon ka naglimpong-limpong ko kay ang taas sa ang 70 per 100. Nga ni desisyon ko, Ginoo, wato, nagano ko na anak ko, Marcos, ilakatan, mapo ko ita, pick up ko sa kuan, agaw ra gadyo kuan, hangaw allowance dos, wato po ko si hindi ko ma-entertain. So Lord, nagampo nga, asa man ko mo adto, ako na ini, katong chini, katong naiusod sa botilya, katong bad, nga kung na kung laki ni na utang sa una-una nga ko kuan chika ingat to po ko di ko ka agad sa motor ay laging medyo og ang dito soon ang nakanaong sila pero na presensya dito nga nagutang ini ang pantay asa diris pag kuan Jenny naga-duty ba si Jaya nadiha nagrobing pa tuwat mo ko feeling na nag-ara ka kapanti ko ba kay bisag nag-ugaog na ko
Pero ako, nakakonvince ko, magkatataw, yeah, malagi, gusto ko pabipi. Sige, sa diha. Samtang nagpapipi ko, mga gusto. Ingon siya. Taas 70 over 100. Sa buhay ko, 70 over 100. Ingon siya. Sa may imnon, wala naman ang kaptong kay Maura may katataon gibi ko na kay kaming relax kung sa dito sa asawa gawas ka dito dili to si dali sa diha nga na mga problema ibis mo dool tas Ginoo lahi atong duolan mao nga ang problema dili masulbad tungod kay problemado pud ang imong giduolan nakabantay mo ana nganong mo duol man mo sa mga limited nga mga source nga naa may unlimited source 24/7 man ang Ginoo nangadto og wisdom na adto kay nakatulog ko kurong hospital ko Ginoo hit suda nga malig ko dili kadyo ko ganahan nga maghigda ako ospital pwede bisita sa ospital naman jud ko kay di jud kan maghigda-higda ko ospital mao na nga pagkataon mga taon ning hop na ko unsa pagkabuntag nagpa-check up nako mao na nga nahibaw-an ako nga nanas border kining mapaton pas doktor katiguang mo na dong tungod sa pagkaabusado nimo mukaon og humba. Mao na nga kaon mo humba kung magdaling pangit. Kaya kanang litson. Kanang nila nga litson dali kag mo atong langit pero pag hinulso sa pero nga kasing imong buhi wa ini nimo sa sati no pasok dasal di ba makasinat presensya sa Ginoo pure presensya sa Ginoo makita nimo ang Ginoo face to face hallelujah as a conclusion nini nga ka buntagon God's presence sustains us. God's presence reassures us. And God's presence sustains us when we feel or na atas problema.